Patay ang usa ka PDEA agent samtang samdan ang tulo ka mga sakop sa Philippine Marines human may sangko sa pinusilay ang gipahigayong bypass operation sa Bonggao, Tawi-Tawi. Aton sa operasyon, patay sab ang target nga sospek. Nakaalerto si Efren Mamak. Kapin 270 ka gramo sa gituang shabu nga mokantidad sa 1.8 million pesos. Lakip mga tag-as nga kalibre sa armas o mga bala ang na-recover sa gikasang buy-bust operation nga gipangunahan sa PDEA Barm sa barangay Panyongan, Bonggao, Tawi-Tawi, Domingo sa kadlawon. Misangko sa tulo ka oras nga pinusilay ang operasyon human matimbrehan sa mga target nga operatiba ang ilang nakatransaksyon nga gilayong namusil. Patay ang 29 anyos nga lalaking PDEA agent atol sa operasyon, samtang tulo ang samdan nga sakop sa Philippine Marine Battalion Landing Team 4 nga gilayong ipatambalan o ganana sa mayong kahimtang. Samtang dead on arrival sa ospital ang target sa maong operasyon nga si alias Boss M, kinsa kani Abu Sayyaf surrendery human mabaslan sa operatiba. Nagpadayon ang hot pursuit operation sa mga kaubanan sa sospek human makasibat. Matod sa PDEA Tawi-Tawi, ang maong lugar nga ilang gipailawom sa operasyon, dugay na nga nahimong drug den sa magkabanay kuno nga nagabaligya og illegal nga droga. Ang masama pa dito, yung mismong komunidad na yan ay kinikita nila yung mga ibang mga buyers galing sa ibang isla. Particularly yung mga small fishermen natin na bago magdagat, pumupunta muna dyan sa nasabing lugar para gumamit ng droga dahil nga po sa kanilang paniniwala, pangpalakas na ito sa kanilang trabaho. Ginakuhaan pa og payag ang kabanay sa namatay nga PDEA agent, lakip na ang mga nasamdan nga Philippine Marines. Ingon man ang kabanay sa namatay nga sospek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.